congrats di ay kay gi-awardan siya guys ug ano. Recognition sa pagpasar sa board karon ra pud na ano hatag kay karon pa man ay awarding o cash incentives. May pinaskuhan. Kung bayad sa ano, kurinti. The covered court of Tanawan, the individuals who have brought pride and inspiration to our community with their remarkable achievements. Tonight we celebrate excellence, perseverance, and dedication as we honor these following individuals. Please help me welcome on the red carpet our Tanawan BSR. Teacher, licensed criminologist, and our accounting. Another board passer, municipality of Snobs, Barangay Tanawan, Sangguniang Kabataan. Now a recognition presented to Nicole Erica Sereno in recognition of her outstanding achievement in passing the criminology board examination and becoming a registered criminologist. Your dedication, perseverance, and commitment inspired the youth of Tanawan. Given this 28th day of December 2024 at Tanawan, Osman, Cebu. So congrats di ay kay gi-awardan siya guys ug ano. Recognition sa pagpasar sa board karon ra pud na ano hatag kay karon pa man ay awarding o cash incentives. May pinaskuhan. Kung bayad sa ano, kurinti. Kana si Jaga kuha sa diyang award. So kuha na si Jaga kanang for kanang board pass na registered no ang tanan nagigisuwat di oh. Sangguniang Kabataan sa Tanawan niya na say award nga kakulay sa ni blue. Uy, pasalamat ka sa barangay Tanawan o Giski official. A few moments later. Madugani ra kita ko si imong maidi gabi diri oh. Nakakita ko sa imong maidi. Ah, gapahay. Nakakita ko sa imong maidi ko lang. Nam, basig dugay ra na ang ginahuna ba. Ayaw ka dul kay iubura ba ko. Oh sis. Oh babes, nara diri sa babes oh. Asa inyo day? Na to slick gid buti siya dari guys oh. Dito ni siya buhol, diri Mama Julie nya. Abot diri sa Oslo. Nasa diri sa Brumini kay bigatin ba ni si sis Mimag so kay oh nice kay nga mga hotel diri oh. Mo ni pinaka nice nga hotel mo diri good kay naa diri. Sa swimming pool. Uban mo na. Ubita Yan po ay kay swimming pool. Napo di dagat diha Ako oh. kun mo to nangutana sila. Nga ako kanina lang kay swimming pool naman toy bata. Ako swimming pool ni lang ni. Pwede to diri nagbuli mo. Uli mo langoy to kadali. Na magbuy kon diri murag lalom, murag diri na siguro ang pambata. Mao man to mo langoy. Mawali na sa dito. Nya dili na ka mo adto didto kay basig kuanon ka ni. Sila kay Dili ba mo adto kas balay basig naon ka ni Dante ba kay manguan ra ba to kanang kanang bag-ong kaila. Manguan ka nang mangulabit ba? Alagi. Nya maikog tag na bisita dito mo. Samdan pa naman ka mangulabit. Wa pa kay itong cellphone. Migo pa bitaw. Wa pa manguna sa tinuod nga kuan do. Wa pa kasi itong cellphone oh. Salamat sa pagtabi. Sige. Salamat sa pagtabi-tabi nato. Kamay naman itong Okay. Salamat din sa ta maghag-hag kay naraba ko'y ubo. Thank you so much. Thank you so much. Love you. Regards na lang uli kag buhol balik. Buhol. Kay murag dugay-dugay pa dito. Kana O naas day. da. Wala Goldilocks guys. Makarons So. ra na akong da. Thank you. Kandi ko nari guys sa Brumini kay nakita mi ni Sis Mimag san family.
Salamat ikadyo sa iyang gihatag na ako nga kuan. Pinas. Ikaw gali manghatag na ko. So bali ko guys kay asa tagaan og kuan. Tulo ka buongon. Tamis ko yung buongon na guys. Dali ra kuno sila dani kay kuan. Na nanaw ra sila og nanaw nagsumilon Ireland ra dihang mga kauban. Lami ko ni tamis ni. Arong ko dali nakaligo dito. Okay, tamis na siya. Pero na kay salamat. So salamat kayo, salamat. Bye-bye. Oh, kana. Nag-ako dyan na siyang gimarkot. Oh. Si? Ay, dun na, ako niya kung buwa. Ano, di ba? Ala, sige, amping mo. Amping. Amping, bye-bye. O, di na ta kayo magkabaw na ka. Sige, mag-chat na ta. Amping mo. Brad, amping mo. Bye-bye, amping. Wala dyan mo makapit sa mua. Amping mo. Salamat sa buwa. Salamat sa buk. Salamat kayo. Uy, sana siya. Bye-bye. Sanggi pang tangtang guys kay amo sa nisang limpyuhan. Kay na pisik-pisik sa uwan ba niya. Asang pangatuon sila ni Nicole sa kuan. Nakadtong pang linis sa kuanak ba? Lakaw na mo. Kuan ka na among kadto bitong pangana ma'am. Napapalit ko nila sa Lisano. May man ka na maglinhim limpyo mi daning bintana kay na pertinang ka kanang inagtalsik bitaw dito sa gawas kanang umuuwan. Magpapalit sa kuning Nicole og kuan sa jeans ug ni Crystal kanang katumurag pang hinlo bitaw kana sa kuan sa glass. Kaya ako nakapalit gahapon. Magkuan mi mag general cleaning kay kinahanglan mag-cleaning ta og before mag New Year. So guys, busy ag duha guys kay ako pud busy pud sa gawas. So among puli ag daan nga kortina kay bilog-bilog man na siya. Naman ako yung kortina nga ingari guys na brown pero kana na lang kuan kina bilog-bilog man na siya. So human na sa Crystal upang limpyo sa bintana. So nang limpyo man na silang duha nya. Okay, kinahanglan lagi ilag ka New Year limpyo ka tuhang kusina guys. So ato nang ibalik ni atuhang kuan kortina nga bagay ba to imong gipalit nga kuan day balon nga tanawa ko no ka makatalaw bakitan ba Isa doon ng bintana natin. di makita ano Hayag man. para di na bulag atuhang kuan kay New Year na pod guys. Kuan man gud ag color ron skin tone Panton. o pantone Panton mo ka. para si mo sinina day Di. Brown na yun. wala na sa mga kulor-kulor wala na sa pagkugi. Wala na mama oh. Ngit-ngit na po nagpanahon kay mag-uwan na po ni ron. So guys, gikan day ko dadto sa kuan. Brumini kay niabot day followers na mga kuan. O di naman kuan to siya kay kita naman siguro mato si Nidja ni Mimag San Family, shout out.
Salamat tay kado sa pakipag-meet og karijot. Karijot rabi guys, karijot. Bigla lang. O kanang sandali lang. Mao na siya. Bugla ba man eh? Oh, gidawnihan pagay nang Nicole na. Para humot. So, ito na po spikas. Pud sa kusina guys. Dapat galinta na sa gamay ra na sa diha no. Ah, pwede man ito na siya pakatan. Kaya kay hawi ko naman pakatan. Ah, sakto raman. Katulong pang Pasko hinuon kay kuanto siya sa taas. Balik na po ito sunod tuig. Pasko. Sa manin yung ipamutang na riskuan. Ay, Dave, ano sa di kaya ako katong mga iyan, ba? Nalingin nga ito ipalit gapon. Ay na. Katong lingin ko nga. Duha ka buok. Nga tungtunganan. Asa ipili ko sa mga tinahan. So, napalit day kung inga ni Ma'am Bio. Ano yun? Asa man ako sa? Na siya ko ano. Asa mo sa? Hindi siya makadagan og tungtong ni mo ning kaldero. So kay nagluto man si Nicole ganiha og sinigang. Oh, nilaga. Nilaga niya. Ah, pwede raman di ay. Kuha na. No, nalunod pa man tong para og di makuha ng siminto. So wala naman nagipang balik ning kuan kay gamiton ra na mo inagka niyan. So open naman na siya dari kuan guys. Kanirang ibutang na to ni para makasayad po hangin. So thank you kaadyo kay maka prepare na pud bidari. Kuan guys, mamalit pa di ko ron og gamay nga prutas kanang kaon ra gud wala uso ng palilihi. Yung mga uso nilang palilihi ba nga kinahanglan 3C. Ang uban bitaw dulaan bitaw. Magawi pa next year. Uban bitaw kay ingan na. So nangit-ngit na pud kay murag muuwan na pud siya dia. Asang gihuwam di ag drum da na kay hanggi sawod og tubig uwan ba kay aron makasibra ta sa pamubo. So kang kuan na siya kang ati alma na nga drum. Sayang po dili gamitin ba. Salamat kadyo kay na naghatag na hog ka ang pinaskuhan na taga Sibunga. So hapan na siyang balinan og kuan guys, balinan pa na siya na hog mga snake plant karon unja guys ug maka lugar ko. Kay na guys hagi tamnan oh. Utangan pa na sa mga bato. Hinanglan guys ug kuan kawa nga siya nga buslot. Dagahang usa ka ingani. So hanang gikuan. Salamat day ko ni Mimag san pamilya kang usa ka kaanga ingana guys nga dari hanggi diyan gipalit. Salamat kaadyo gipalit ni dia. Ako ara ba diyan palit guys kay 1 million. Salamat sis. 1 million na bilang palit. Pero mas nindot magud kuno og kaning kuan guys fortune. Naibutang nato sa pultahan og kani oh. Tawag dito kaning palmira. So asa nang gigawas karong maawanan. Daghan pa kadyo kog mga kuanon guys oh, ibutang nako diha. Kailangan po isa di ah. Hapon isang balinunan og kuan. Kay daghan kadyo ni sagsanga. Balinunan pa rin ha siya og kaang. Sa mga turakan og kuan man. Pareha sa gigawas kay na ay para mauwanan. Medyo adlaw nung tanan guys, nakita ko uguan. So December 30 na ta karon. Isang tulog na lang mag
2025 na ta. So tanawa guys oh. Dako kaadto si John. Hala my god. Cool. Lahi kay iyang mata cool kay blue. Dali. Blue kay iyang mata. Nada ko kay sungod guys. First time ko nakakita ani guys. Oh. Ni buka iyang mata ganiha. So mata guys oh. Nanda ko ka jud. Oh. Masigag mata nako. Oh. Lah. Grabe. Yeah, guys, set out there ko sa Unabia family guys kanang Nanay Carmelita o tanawa napog ko'y puti. So hapon ni siyang padaghanon para tagaan po kanha dani nga ni puti. Niya set out day ko ni Ma'am Bitani. Ma'am Bitani Escobiad sa Germany. Daghang kanong salamat. Guwaps kay kuan. Hala nawa na ag kuan kol. Ud kol. Nawa na ag ud. Wa na siya nahimo na to siyang butterfly. So iya man isang gihurot og kaon guys. Oh. Nawa na. One guys kanang apis nga outmigi pang ubosip on. Papaidi gilanta na pagbalik kay uso lagi ron. Basin ugmingon na pud og kanang di panggabaan nga uso man ron ang kuan, uso man ron ang ubosipon. Iban man gud nga moingog magkasakit panggabaan. Wa pa pud sila mataymingi og sakit. Ay murag naa dari ning balhin kay naa mag kuan. Alay ni siya. Kuan ni kanang kataw ni. Hawa bi dari terus lain kau. Salamat ay kadyo ko ni kuan. Mambi, salamat kadyo. Salamat pud kadyo daning hang gigamit nga cellphone nga di na makalimtan ag naghatag dani hantod sa hantod. Mambitan ni. Salamat kadyo. Kanang kay guwa jud ka kanang kuan wala jud koy magamit nga cellphone yung regalo na guys di jud na makalimtan murag kuan ay so lagi na giubo po si Nicole lagi tigre kay nahuman na sa og medical. Kaya nahuman na sa og medical guys ja. Kuha na mulong ko dadto sa ang amo. Gapon wala lang ko nag-vlog. Kay among tamnan dadto og kuan kanang sikwa. Kay dari ha man nagitamnan og kuan. Tamnan na ni siya og ang ipangtangtang darig mga bumbil guys nga gipangkuan nya gipulihan hog. Gipulihan na siya na tambis og kanang atis. Giganahan po kog nay atis. So, wala guys. New year na da guys. Di man ta magpausog mga 13 ka. Kuan. Murag hapon nagsigitag palihi-lihitan sa. Kuan murag hapon tay gihapon ta maning kamot. Murag hapon. Guys, kadyo siya alas 4 guys nga puti. Wala man ni siya liso raman ni siya ipangtanom. Mahal ra ba ni siya sa online? Liso ra na siya yara. Lingog ng mga nahangkay langgam oh.
So thank you for watching guys. Advance Happy New Year. Amping ug ampo tang tanan guys.